Natisod na makay huwag na banhaw. Buta nagato kita nga banhawon sa Diyos. Atong nangamatay nga nagato kang Isus aron kaubanon kaniya. Ang pagtulungan sa Ginoo pagkudlo at ikudlo namo kaninyo maupin niya. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili na magpuna ni atong nangamatay na. Unya mabati ang tinggit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi paniadtong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron magpagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo pusa pagdasigay kamo tungod niining paglauma. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Diyos. Responsoryo ang atong tubag. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, akong kaluwasan. Ang Ginoo ay akong kahayag, akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, akong kaluwasan. Kinsa may akong kasaluyan. Ang Ginoo mao'y dalampanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahatupan. Ang Ginoo ay akong kahayag, akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong ipangayo sa Ginoo. Kini mao akong ipangita. Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kamahigugmaon sa Ginoo o makapamalandong sa iyahang templo. Ang Ginoo ay akong kahayag, akong kaluwasan. Patalinhugi o Ginoo na akong pagsambit kaluwid ako. O tubaga ako ang imong pasensya o Ginoo akong gipangita ayaw tabua imong naong kanako. Ang Ginoo ay akong kahayag, akong kaluwasan. Itubuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalinob sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo ay akong kahayag, akong kaluwasan. Dahil ang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya na walay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, akong kahayag o kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Inutlo gikan sa Santos sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.